Talisay City Police mo pasakag yun og kaso batok sa anak nga midunggab sa kaugalingon niyang mga ginikanan sa Sitio Libo, Barangay Mohon, Dakbayan sa Talisay. Si Chelo Valiana sa report. Gisikop ang 26 anyos, humandunggaba ang iyang mga ginikanan nga sila si Jean Fernandez, 49 anyos, nga naapakaron sa Tambalanan, ug Juanito Perocho, 57 anyos, nga nakalas. Subay sa taho nga adunay suliran sa pangisip ang ginakpan, pasakaan gyud kini og kaso sa kapulisan. Anyway, if he is really mentally ill or he has problems in his mental health, it would be his defense in court, no? Sa pikas bahin nakaplagan usab nga wa nay kinabuhi si Terencio Cabahog sa Campo 5 sa Barangay Manipis. Giulagway ni Pelari nga nalambigit ang biktima sa illegal drug activity. Arguing over something. Then, after they were arguing, kining victim ni Lakaw, and he was shot by the suspect. Uban ni Renante Quinones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.